and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Asa mo ka? Mabalik ko sa syudad! Muapas ko nila ni Jason dito. Ato ko nila magsamok-samok. Pangitaon pa na kong hapit ang kagikan ni Adong Jason. Oh, unsa? Di ba o di kag diin siya gikan? Wa. Oh. Mamang ganing ako pangitaon kaya ako mahibaw. Hello? Kailan ka pangitaon, ha? Mao na pangitaon kay wa ko mahibaw og hain. Duh. Bitaw no? Uban ka bi? Ba na lang naon nimo? Nga pareha sa imo? Ew! Dili lang kita parehas og naon. Ay! Ew! Iwan ang naong nimo. Toyoy! Kanang imong ipangitas kaliwat atong imong Jason, no? Ha? Ha? Isinggit lang natin sa atong mga tinda. Isinggit. Oh, singgit. Singgit! Luwas pa ta. Singgit. Ay, makalagot ng pobrita. Mas makalagot ang way kwarta? Mao ganing pobre kay may kwarta. Haler. Wa man ka mangita. Ngita tag customer, ngita ta. Aron natay kwarta. Singgit bingka. Sungkoy. Day, ginalang oy. Bingka! Nialike! Suman! Nako gahe! Pero joke ra. Amay noon. Aun sa! Raan. Oh. Dira gisaan ako nimong kantidad. Isip bayad sa imong pagpakahilom. Thanks, man. Pero nakasiguro ka ba yun nga sila rin katuloy mo nakita? Nga mo nakita dito sa ospital? Nga, imo usab nga gidad-an ni Hennessy? Nakailay kay ko ni Larry. We've been friends for more than a decade. Kasusyo ko pa sa uban ako negosyo. Well, what can I say? Gawas nga gwapa usab ang babae nga iyang gikauban dito sa isla. Bisan simple lang kini og dating. Big, Tad, you won't believe it. May nakita kong lalaki na susama yung panagway ni Larry dito sa kantin sa ospital. Diyang mag-order akong coffee. what? Nakita mo siya? No, it's not Larry. Apada susama yun silang panagway. Kunwa palang kumakaila si Muhigala nga usag ka mitikuloso nga tao, then I would believe that really he was Larry. Padlahi kayo ang ilang dating. Bugoy og panamit ang maong lalaki ug may kauban siyang babae nga gitabang namo kaganina kay nakuyapan kini. Mablos di ay. Unsa? Well, anyway, gano ba kalit man lang mong mibiya ni Hennessy dito sa ospital nga wa magpahibaw nako, ha? May emergency ko nga gibalik sa kompanya kaganina og gusto na usab ni Hennessy nga mopauli. And so, Okay. Anyway, biyan ko na kamo diya. Excuse me. mabdos. Mabdos ang babae ngayong hinigop nga karon. Kung mao. Tony, pare. May balik man si Larry sa iyang panumduman. Apa nakasiguro ko nga dili na niya balikon pa si Hennessy. Tungod kay may umaabot na day kining anak sa iyang hinigugma karon. And that means nga dako na gyud ko og tsansa kang Hennessy
maangkon ko na gid unya sa hingpit ang babaeng akong gimahal. Jason, busog na ko. Bisag unsa na lang siya imong gipakaon ako. Dili na bisag unsa, mga prutas ka na. Ug usab ha. Di lang ka na alang nimo kun dili. Alang usab sa umabot ang anak. Busa sige na. Ikaw siya, Betaling. Betaling. Aha ka, Pedro? Naayaw ka na, Gidling. Naayaw ka na. Mahimo na gadi ay tang mamauli balik sa isla ugma. Kuguson to niya ka ha. Inigsakay og kanaog ni Mus Bangka. Ang nalagpatugad ro kay masyado nga dagat. Maligo. Excited akong pauli sa isla kay sa sunod adlaw mo na nga mong kasal dili ni. Hasta ko, Jason. Magpakasal na gud sila, Ling. Kita siya, pakasal sa ta, samtang buhi pa ka. Dada? Ngano, Ling? Palihog na kong barog, Drobe. O niya ambi ng bangko kay mong gilingkoran. Naling o. Barog na ko. Barog na ka. Mura magnakaayaw ni mo nga. Na mild stroke, Ling, kay hinay ka naman kay manugo. Usa man nimo ng bangko, Ling, bugat ka ba na? Ibunal ni mo. Ma'am, siya! Ay! Larry. Baby. Guess, kinahanglan ko ng tawaton nga wa ka na yun. Larry. Why did you leave me? I miss you. And I'm gonna miss you for as long as I live. Hennessy? Yes, Mommy. Come on. Kawas na diha sa imong lawak. Kaon na, anak. Kaganihag ang pangisigihag balik-balik din sa itong katabang. At ano ka mo kawas? Open the door, baby. Please. Gihatagan ako ni mo si daddy ni mo kabalaka. Hennessy. Mommy. Baby. Huwag na kayo nga kong dugan, Ma. Gusto ko siyang makita og balik. Gusto ko siyang magakus og balik. I miss him so bad. Kasabot ko sa mga debate. Apan pipila na kabuhan ang nasalabay so kasi kawa. Kung sa sugod pa lang, gihinay-hinayan mo na sa pagtawat ang kamatuoran, gawa na siya. Unta karon, hinihinay mo na unta usag na ng tawat ang iyong kamatayon. Mami. Hennessy, let go na. Dili mahilo na ang kalagilari kung ikaw nga iyang gibilin niya sa kalibutan. Dili siya buhian. Ma. Hoy, sida! Gani karag, dagan nga nakabalita nga muuli na karon sila si Talinggikan nga na ospital dito sa syudad. Kakiat lang ba yung naong ining Gina, ay! Asa to siya, Nay? Nay, asa to siya? Ha? Karate lagi itong dagan. Kuan? Akong kikahinagbo. Nah, musugat ko do siya nila ni Taling nga moabot karon gikan. Dito sa pantalan ba? Moabot dito sa pantalan. Maabot to si nang taling og daily liron? Ay, naunsa ba yan ng mga bata? Ganong isigdagan man rin sila? Ay, hain naman din sila, oy. Kadugay pa, oy. Taon-taon naman ko napaabot din sa dungguanan, oy, sa pambot. Gina! Tasa, oy! Gina! Nga lagi ka. Gawin sa mga din, Hinoy. Gawin sa mga ka. Ha? Sa? Gawin sa ka. Gawat, kumabot sila si Jason. Aw, parehas na.
Gahawat sa kung maabot sila sa lili. Ay! Hala! Na sila! Nara! Sila na! Mga na! Jason! Lili! Midungo na ta. Unsa man, wag ka mo malipong? Wa. Ay. Naunsa mas Gina nga. Gihubo man iyang sayal nga puti. Ug mao may kayab-kayab na. Welcome home, Lili kong mahal! Kahangga, gihubo sa tibentat ang iyang t-shirt nga puti. Nya dayon niyang gikayab-kayab. Pati yan man nagsuon doon yung duha ka parehas nga may bugat nga gilokda. Dali na, mahal. Alasahot ka kanaog din sa pambot, ha? Uy, ayaw na. Kaya naman ko dako. Jason, laptos ako. Wa ko mainutil, uy. Bisa na. Kuguson na lang ka. Aro di ka mapasa. Ay! Ikaw ling, kugusang kali. Kadaog ka na ka. Ay, suwayan lang. Nga, ano lang. Di magani kahapit kadaog sa mong itlog. Nako pa ba? Yatis ka. Challenge ko na mo. Ay, da, ayaw ko ka sa ito, Ling, naug. O saman to, may koto. Akong hawak ling, murag balik. Putuga. Tara lagi, ginansya ng hamburgera. Hi, Jason! Kumusta naman ka? Dili mo si Jason ang nagsakit. Si Lola man. Siya lagi ang kumusta. But anay de kinsi kumustahon day. Jason. Jen, Jason. ay lang kapyot na ako kay magsilos nga ako, misis. So, salos giton. O ba gani mo kasla, misis, na? Ugma na nga mong kasal. Ugwa na yung makapugong anak. Busa, misis na niya anak ko si Lily. Bisan unos og bagyo? Bisag mubalik pa ang super typhoon nga si Odette. Di na makapugong sa mong kasal ugmang adlaw, Gina. Mahinayon gud ang among kasal. Pisan unsa pay may tabo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!